Hello mga kabady. Ano na sa kining inyong easy kabady aron sa pag Bible study mga kabady. Busa atong ipayluna ang atong mga kaugalingon sa pagpaminaw sa atong Bible study. Ang atong mga idulungog sa pagpaminaw sa atong pagtuon sa pulong sa Dios mga kabady. Ug dili kita maglangan ang tema sa atong pagatun-an karon, ang topic o ang tema, kaluwasan, mawala ba o dili na? Hilabihan kanindot sa atong tema mga kabady. Kaluwasan, mawala ba o dili na? Kay doon na may nagwali nga dili na mawala ang kaluwasan. Doon na po'y nagwali nga mawala ang kaluwasan. Busa, mao kini ang atong tun-an sa atong Bible study karon mga kabady. Usbon nako ang topic, kaluwasan, mawala ba o dili na? Apan sa dili pa kita magpadayon, atong hisgutan ang duha ka sayop nga pagtulun-an mahitungod sa kaluwasan. Dunay duha ka sayop nga pagtulun-an mahitungod sa kaluwasan. Unsa maning unang sayop mga kabady? Una, ang kaluwasan nga imong nadawat gikan sa Dios dali kaayo mawala. Mao kanay una nga sayop nga pagtulun-an sa kaluwasan mga kabady. Una, ang kaluwasan nga imong nadawat gikan sa Dios dali kaayo mawala. Luwas ka karon tungod sa imong pagtuo kang Hesus, apan kung makasala ka ugma, kini nga kaluwasan mawala dayon. Busa kinahanglan ka na usab mo dawat kang Ginoong Hesus aron mobalik kini nga kaluwasan diha kanimo. Kini nga pagtulun-an sayop. Usbon ako mga kabady, kini nga pagtulun-an kini sayop. Ikaduha nga pagtulun-an sa kaluwasan nga sayop, ang kaluwasan nga imong nadawat gikan sa Dios dili nagayod mawala. Usbon nako mga kabady, ang ikaduha nga kaluwasan nga sayop, ang kaluwasan nga imong nadawat gikan sa Dios dili nagayod mawala. Nagtudlo kini nga kung luwas ka na gayod hangtod sa kangturan bisan og mobalik ka sa imong karaang kinabuhi sa pagpakasala. Sayop gihapon kini nga pagtulun-an mga kabady. Apan sa dili pa kita magpadayon, muinom sa tagkape. Timan-i mga kabady. Timan-i. Busa, padayon ta. Ang sakto ug balansi nga pagtulun-an anaa sa tunga-tunga sa duha mga kabady. Usbon nako. Ang sakto ug balansi nga pagtulun-an anaa sa tunga-tunga sa duha. Number 1, timan-i, kung doon na kay ballpen, isulat gayud pag-ayo. Kung doon na kay Bible, tamdi ang imong Bible. Number 1, kung luwas ka na, dili dali mawala ang imong kaluwasan nga nabatunan. Number 1, usbon nako. Kung luwas ka na, dili dali mawala ang imong kaluwasan nga nabatunan. Kung kita mga anak na sa Dios, dili dayon mawala ang atong pagkaanak sa Dios mga kabady. Sa dihang makasala kita, maputol ang atong pakigdait sa Dios. Apan dili dayon maputol ang atong relasyon kaniya mga kabady. Adunay duha ka rason nganong magpakasala pa ang usa ka Kristohanon. Adunay duha ka rason nganong magpakasala pa ang usa ka Kristohanon. Una, luwas na pero bata pa nga Kristohanon. Mao na hinungdan nga doon na pa'y Kristohanon nga makasala.
Una, luwas na pero bata pa nga Kristohanon. Luwas siya pero bata pa man siya nga Kristohanon. Mao na nga dunay gi Kristohanon nga makasala kay bata pa siya nga Kristohanon. Ikaduha, luwas na ug miagi na ug pagkahamtong pero mitalikod sa Dios ug mibalik sa pagpakasala. Atong mabasa des kadong Pedro 2:20. Gitawag kini siya og backslider, mga kabady. Usbon ako aron nga tin-aw gid pag-ayo. Dunay duha ka rason nganong magpakasala pa ang usa ka Kristohanon. Una, luwas na pero bata pa nga Kristohanon, mga kabady. Ikaduha, luwas na ug miagi na og pagkahamtong pero mitalikod sa Dios ug mibalik sa pagpakasala. Ato mabasa des kanang Pedro 2:20-22, gitawag kini siya og backslider, mga kabady. Mabasa nato diya sa Ezekiel 18:24 ngadto sa 26. Isulat yun, mga kabady. Kadaghanan sa mga sala nga atong nabuhat human kita naluwas bunga sa atong pagkabata pa diha sa Ginoo ug dili tungod kay nagrebelde kita kaniya. Kadaghanan sa mga Kristohanon mga bata pa sa Ginoo, mao nga ang ilang mga kinabuhi ug kinaiya mura pagihapon og mga tao nga anaa sa kalibutan, mga kabady. Duha ka rason nganong mga bata pa sila diha sa Ginoo. Una, mga kabady, wala sila maatiman sa usa ka espirituhanon nga amahan. Mao na nga bata pa sila sa Ginoo. Ikaduha, una, wala sila maatiman sa usa ka espirituhanon nga amahan. Aron sakto ang atong pagtubo, kinahanglan kita musadmitar ngadto sa usa ka espirituhanon nga amahan aron kita maatiman ug masangkap, mga kabady. Atong mabasa diya sa ikaduhang Timoteo 2:2, mga kabady. Ikaduha, wala sila magbaton og pagdisiplina sa ilang kaugalingon. Mao na nga mga bata pa sila. Aron kita motubo, kinahanglan kita mo ampo, mubasa sa Biblia, musimba, magbalaan, mualagad ug muapil sa mga panagtigom. Kini nagkinahanglan og pagdisiplina sa kaugalingon aron nga ikaw dili magpabilin sa pagkabata kundi mutubo ka, mga kabady. Ang Dios determinado kaayo nga motapos unsay iyang gisugdan sa atong kinabuhi. Atong mabasa diya sa Pilipos 1:6, mga kabady. Bisan pa og mutalikod kita sa Ginoo o mubackslide ta, dili gihapon siya muundang pagpangita ug paagi aron kita mubalik ngadto kaniya, mga kabady. Kung mubalik gayud kita sa pagpakasala, ang Dios, mga kabady, magpadala og mga tao nga mudasig, mumaymay kanato ug mubadlong kanato, mga kabady. Magpadala og bagyo, mga problema, pagpaghimata kanato, mga kabady. Mubisita kanato pinaagi sa mga damgo, panan-awon ug sa iyang presensya, mga kabady. Mudisiplina kanato aron mubalik kita ngadto sa Dios, mga kabady. Sumala pa atong mabasa diha sa Hebrehanon 12:5 ngadto sa 11, mga kabady. Komitado ang amahan nga mubuhat sa iyang parte aron matuman ang iyang plano nganhi sa atong
kinabuhi. Busa ato sang buhaton ang atong parte, pinaagi sa pagtuman kaniya, mga kabady. Ang atong parte, mao ang pagtuman kaniya, mga kabady. Number 2, apan sa dili pa kita moadto sa number 2, moinom sa tagkapi, mga kabady. Number 2, mga kabady. Ang kaluwasan nga imong nadawat adunay posibilidad nga mawala. Osbo nako ang number 2, mga kabady. Ang kaluwasan nga imong nadawat adunay posibilidad nga mawala. Ngano? Kay wala nay bisan unsang sakripisyo nga makawagtang sa mga sala. Kung tuyoon gayud nato ang pagpakasala, human ipahibalo ka nato ang kamatuoran. Hinunua, kadlukan nato ang may tabuon niya, ang paghukom ug ang mabangis nga kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. Hebrohanon 10:26-27, mga kabady, atong gibasa. Tinuod, luwas na kita diha ni Kristo. Pero ang mga bersikulo sa itaas, nagsulti nga pwede mawala ang atong kaluwasan kung mubalik kita sa pagpakasala. Tinuyo nga pagpuyo sa sala, mga kabady. Niini, ang Diyos lang ang makahukom kung kanus-an niya taktakon ang usak ka rebelde sa iyang pamilya. Nag-ingon ang Biblia sa Hebrohanon 10:29 nga silutan sa Diyos ang magtotoo nga mubalik sa pagpakasala tungod sa tulo ka butang nga iyang nahimo. Mga kabady, silutan sa Diyos ang magtotoo nga mibalik sa pagpakasala, kanang tinuyo nga pagpakasala, mga kabady. Ganong silutan sa Diyos? Tungod sa tulo ka butang nga atong mahimo o imong mahimo, mga kabady. Una, iyang gitamay o giyatak-yatakan ang anak sa Diyos nga nagluwas kaniya. Ikaduha, iyang gipakawalay bili ang dugo nga naghinlo kaniya gikan sa tanan tang sala. Ikatulo, iyang gibugal-bugalan ang Espiritu Santo nga nagpuyo kaniya, mga kabady. Apan sa dili pa kita magpadayon sa unahan, muinom sa tagkapi, mga kabady. Busa, mga kabady, magpadayon ta. Mga bersikulo sa Biblia, diin pwede mawala ang atong kaluwasan. Busa, basaha gini, mga kabady. Tagaan tikag mga bersikulo sa Biblia nga pwede mawala ang atong kaluwasan. Busa, dili gayud angay nga kumpiyansaan ang atong kaluwasan nga atong nadawat, mga kabady, kay pwede di kini siya mawala. May posibilidad di kini nga mawala gikan kanato, mga kabady. Ang pinadayag 3, 4 ug 5 nagsulti nga pwede matangtang ang atong pangalan sa libro sa kinabuhi kung
kita dili magpuyo nga madaugon batok sa sala. Pinadayag 3, 4 o 5. Ikaduha, ang Mateo 24, 9 o 13 naghisgot nga sa katapusang mga adlaw adunay mga magtotoo nga mubiya sa Ginoo, magtotoo mubiya sa Ginoo tungod sa kagubot o sa pag-uswag sa sala sa kalibutan. Mga kabady, magtotoo nga mibiya sa Ginoo, mga kabady. Ikatulo, mga kabady, si Ginoong Hesus nagtudlo og tulo ka parabulo sa tibuok kapitulo sa Mateo 25 nga naghisgot sa mga magtotoo nga nangalaglag tungod sa ilang sala. Sa walay pagpakabana, wala sila'y gibuhat bisan og nasayon sila unsay angay lang buhaton. Kini usa ka dako nga sala at tubangan sa Dios, mga magtotoo nga nangalaglag. Ikaupat nga bersikulo, mga kabady, ang sanga nga anaa sa punuan pero dili mamunga putlon. 1:15 ug 2, mga kabady. Dili igo nga mabutang kita sa punuan. Kinahanglan magpabilin kita aron mamunga ug dili maputol. 1:15, 5 ug 6. Ikalima nga bersikulo, mga kabady, si Apostol Pablo nagsulat sa iglesia sa Galacia ug sa Roma nga kinahanglan magkinabuhi sila sa Espiritu Santo ug dili sa makasasala nga kinaiya aron masiguro nila ang kinabuhi nga walay katapusan. Atong mabasa diha sa Galacia 5:16-21 ug Roma 8:13, mga kabady. Ikaunom, mga kabady, si Apostol Pablo nidisiplina sa iyang unod o sa iyang tawhanong kinaiya kay basin ug ang iyang giwalihan malangit ug siya dili na hinuon malangit. Atong mabasa diya sa 1 Korinto 9:27, mga kabady. Mao kanang mga bersikulo sa Biblia diin pwede mawala ang atong kaluwasan, mga kabady. Karon, mga kabady, karon nga luwas na kita, unsay atong buhaton kung makasala kita, mga kabady? Usbo na kong pangutana. Karon nga luwas na kita, unsay atong buhaton kung makasala kita, mga kabady? Dili plano sa Amahan nga makasala kita. Apan kun kita makasala, muduol kita kaniya pinaagi kang Hesus nga atong manalaban. Uban sa mahinulsulon nga kasing-kasing, atong isugid ang atong mga sala aron kita mapasaylo ug mahinluan. Dili dayon mawala ang atong kaluwasan kung kita makasala. Apan ayaw pagpabaya kung adunay sala nga ginapakita sa Espiritu Santo, hinulsuli dayon kini. Ayaw pagpapuyo og sala sa imong kasing-kasing. Ayaw hugawi ang templo sa Dios. 1 Korinto 3:16 o 17, mga kabady. Busa, anhin lang takotob. Kung ikaw aduna may pangutana, i-type ang imong pangutana o kining imong kabady, andam nga mutagad o mutubag sa imong mga pangutana sa sunod nato nga mga Bible study, mga kabady. Apan sa dili pa kita mutapos, akong shout out ang tanang kong mga kaigsuunan diha sa
Sitio Bantayan, Cordoba, sa GCKG Church, sa Jesus Christ King of Glory Church, sa Bantayan, Cordoba, Cebu. Shout out kaninyong tanan. Ug ako sang shout out ang pastora nga nagdumala din dapita sa simbahan. Si Pastor Joseph Francisco, uban siyang kaparis Sara Francisco, o ni Pastor usab ni Lilian Guanzon, uban sa iyang kaparis Boy Guanzon. Shout out kaninyong tanan. Ang Diyos sa kalinaw, ang Diyos sa kalipay, ug gugma magauban kanatong tanan mga kabali. Busa din nila takutob, o ang Diyos nga nagabuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa tanan nga panon anaa kanila mismo na itong kinabuhi, ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo ug kauban sa Espiritu Santo magapanalangin kanatong tanan. God bless mga kabady.